Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Labi na usab sa pagpahigayon sa PBC compound sa mga igsunan, no? Sa ilang pagsuportar para maialagan kining mga programa ug sa mga chapter president usab sa mga nagakalilaing dapit na pag-angkon nila sa radio station para lang maipahayag kining mga kamaturan. O sa mga membro sa PBCM, atong timbang-timbangon, dili nato pagkalimtan yun ang sulod sa usa ka tuig nga may tulo ka hugna nga pagpanagtigo nga gitulo ni Mas nato ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 ug pagpahinomdom nga ang atong obligasyon para usab sa Palace Reconstruction nga mga paghatag niya binulan pagpaghinaot kami na dili nato kana pagkakalimtan og nining tungod karon magapadayag o magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalinghong usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nini atong programa karon. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna imedya ang tagna sa kahaponon. Ang akong pagpanimbaya o ang among pagpanimbaya sa tanan nga mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa presidente Brother Donald Ainley o sa mga kaigsunan nila ni Sister GD Palabrica Ainley or Ainley Palabricano GD Ainley Palabrica o sa imong pamilya Brother Boy Paderon o sa imong pamilya mga Aladad family mga Jalil family Albarico family og ni Brother Marshall og ni Sister Bibi Jana og sa imong pamilya ingon man kang Brother Marshall De Leon og sa imong pamilya atong igsoon usab Sister Raquel Aribado og sa imong pamilya mayong pagpaminaw og ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao dinhi sa Cebu City sa DYLA dinhi sa Toledo City sa DYHR dinhi sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Pawi Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB, mabati usab sa ilang FM station sa Valencia sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortits Bukidnon sa Radyo Natin mabati usab ang atong programa. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Dipolog City sa RMN DXDR, o usab dinhi sa RPN DXKD Dipolog. Dinhi usab sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental, mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra, dinhi sa RPN DXKD, RPN DXKO. Teleradyo Cagayan de Oro City dinhi sa Villanueva sa Cabuses Power Radio dinhi sa Balingasag sa B Radio Waikurat FM. Kumusta sa mga PBC Women's Group po sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio mabati usab ang atong programa matag adlawng Domingo. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811 8882 sa Smart 0908-3938-768. O kamong tanan karon nga nagasunod nini karon nga inyong pagpaminaw kamo na niya na ang kalakip sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagisgot sa tema balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungora dadron ang atong mga pagpagyan sa pagtubag may tungod sa topiko sa pagkakatumanan sa haleng silangan sa dapit sa atong magtutulo nga Espiritu Santo nga may sitas usa sa sitas nga atong gigamit ang Proverbio 25:25 bradron unya nagpataka lugar kibalit kung sa laing pagasulti yana nga nagamit-gamit daw ta nga kana kunong Far East maura ba kuno na di ay kuno nang halayong yuta but niyang ipasabot ni Bendilio pastor sa Sabadista nga kinsa tinukod ni Ellen Gold White na nasayop lugar kita sa atong pagkagamit niini
bueno, atong ipasikad dinhi bradron ang atong pag tubag ug ato usa nga ipabati ang iyang mga katarungan. Okay, paminaw na to ang tingog ni Mitchell Mendilio, pastor sa Sabalista. Mahitungod niya nga yatang gipakasayop sa teksto nga atong gigamit para sa lutawan sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga giulagway sa Biblia sa pagtagna ingon sa bugnaw nga katubigan mo lutaw kini sa halayong yuta. Ni atong paminawan ang iyang tingog ni Mitchell Mendilio, pastor sa Sabalista. Napailang tagna nga ilang maumao nga Proverbio 25:25 sa mas bugnang tubig. Gagi ka sa layong yuta o nga sumpayan na yung Isaias 43:5 sa mupat version. Pares na ug mo'y magdaghan. Ang pares parehag ang halayong silingan o halayong yuta maura makalilisang igsuon. Ang pares parehag ang halayong silingan o halayong yuta maura makalilisang igsuon. Di sa ato pa ana daw kunong halayong silangan o far east halangyuta makalilisang kuno mga kaigsunan kung himuon lugar kuno namo nga maura. Usa para niya kanang Proverbio 25:25 dili na halayong silangan lugar ang ipasabot. Unang-una ato sang tukion bradron nga kining atong nasod nga Pilipinas gitawag ni halayong silangan diin diri nagsukad bradron ang atong central office diri sa barangay San Antonio sa Misamis Oriental nga kung i-division nato bradron niya nagsugod sa Mindanao. Dayon ay mga sakop nato sa dapit sa Visayas, dayon dapit sa Luzon ug sa ubang nasod sa ato pa Luzon, Visayas ug Mindanao ang gilangkoban niya na sa atong nasod nga Pilipinas. Pero pagpamatuod nga hain mang dapita nga nasod yuta gina kining atong nasod nga Pilipinas yuta gini, pero kung ingnon nga unsang matanga ang lokasyon ini halayong silangan gini unsay priba bradron. Ang priba basahon ako sa usa ka libro nga naguluhan The Philippines, A Unique Nation by Sonia Imsaidi with Gregorio Ifsaidi's History of the Republic of the Philippines, 2nd edition. Ano ko mabasa rin sa page 16, gingon kini. Although most of its rich mineral resources are still underdeveloped, the Philippines is already the largest copper and chromite producer in the Far East. Sa ato pa, bisan tuod ug wala pa matikad sa husto ang madagaya nga tinubdan sa kinayahan, ang Pilipinas mauna ang pinakadako nga nagmina sa copper o chromite sa halayong silangan. Atong gibasa ang lokasyon di ay sa Pilipinas pinaagi sa dili diferensya bradon nga libro kun dili referensya ni agyo di ay namutang kini sa halayong silangan. Karon ang atong pagasusihon balikan ta pagbasa katong gibasa niyang Proverbio 25:25 nga gipakasayop kita nga ang kana kunong Far East nga atong giparis dito sa Isaias 43:5 gikas Proverbio 25:25 nga halayong yuta o halayong silangan o Far East maora ba kuno na magkalahi kuno na para niya basahon ta bradron. Okay, ang Proverbio 25:25 mo ni ang nakasulat. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. So dunay mulutaw nga maayong balita Reverend nga gikan sa halayong yuta gipakasama kini og bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag. Atong timan-an nga ang tagna sa Biblia nagisgot diri halayong yuta nga may mulutaw nga maayong balita. Mao nga dili malikayan nga atong susihon. Kung doon na may halayong yuta nga matod pa ni Bendilio, dili kuno na haling silangan kay aron kuno mahaling silangan, parisan kuno namo din og 43:5 sa James Hofat. Kaya ang nakasulat gud sa James Hofat translation sa chapter 43 verse 5 sa Isaiah, giingon mangod, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Ato pa, gikan sa halayong silangan, pagadadon ko ang imong kaliwatan. May gisaad ang Dios o nagsaad ang Dios nga may mga kaliwatan nga pagadadon sa halayong silangan. Kumo
sa 25 sa Proverbio, versikulo 25, ingon, niini ang gibasa ni Bradrone, ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka gihaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Timan anato, susiho nato. Kung doon na may halayong yuta, nga mulutaw diya ang maayong balita. Balita baka nga hihoba, Bradron, nga gamiton nga principal o sentro niya ng maong halayong yuta. Dili Riberen, kay ang balita nga hiyubang sa sinugdan sa unang pagpangalagad, unang hugna sa pagpangalagad gimantala nila ni Moises. Mabasa na to sa Deuteronomio 32:3 ug 4 matod pa ni Moises kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba, kalakip gani ang bato nga gimantala, ang bato ang yung bot hingpit man. Mao na si Hiuba gimantala solo. Dili to magpadayon kay mismo si Hiuba nga gimantala ni Moises. Mao'y naghimog tugon nga dili na itudlo o iwali ang iyang ngalan. Niyang babasahon ako sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, 34 gingon. Anya karon guban sa balay sa Huda. Kung unsa maning bagong tugon nga gihimo ni Hiuba, nga kini si Hiuba muni ang gimantala sa unang hugna sa pagpangalagad sa mga taong Israelinon, niya sa 34 ang bagong tugon nga gihimo niya. Og sila dili nagayon magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo og ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Hiuba. Busa atong gisuo si Riberen, kung kining 25 sa proverbio ang mayong balita nga mulutaw sa layong yut lagi pakasamag bugnang tubig balita bani may tungod kang Hiuba ang tubag dili tungod kay ang pagwali o ang pagpanudlo sa ngalan ni Hiuba kadtoy dili magpadayon. Kung dili man balita nga Hiuba ang balita nga mulutaw sa halayong yuta, Bradron, nga gipakasamag bugnawng tubig. Ang pangutana, balita ka kana mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo sama sa nagkalalain nga pangalan sa mong reliyon pero gitabangan nila og dala-dala ang ngalan sa pagwali diha sa ngalan nga Kristo. Ang tubag Riberen dili busa dilang ikasakit sa tanang relihon nga nagdala og nagpadayon sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo tungod kay ang Biblia nagpahayag nga kining pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo dili magpadayon kay si Pablo nag-explicar nga dili pa ni mao ang kahingpitan og kini mawala. Pero wali na sa sinugdanan pod, Bradron. Tinuod ka na og ang prueba nga giwali kini sa sinugdanan mao ni ang kapuli sa kang Hiuba. Kay ang kapuli ni Hiuba nga alagaron sa tawo man si Kristo sa pag-abot ni Kristo siya ra pod ang gisangyo sa tanang tawo sa tanang dapit sumala sa pahayag ni Pablo. Kolosas 1:27-28 rib ang akong basahon giingon gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa mong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya siya si Kristo mao pagamit og siya singular na Kristo ra gyud mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tawo ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tawo diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo busa sa akong giingon nga dili pod mayong balita Kristo ang mulutaw sa halayong yuta gipakasamag bugnong tubig kay akong giingon nga dili kahingpitan pero sa wala pag-explicar nga dili kahingpitan ang pagwali sa mayong balita ni Kristo Riberen gisangyaw pod nila ni Pablo sa tanang tawo sa tanang dapit isip mao ipuriba nga silang panahon si Kristo ra gid mo ilang gisangyaw gani og sundan si Pablo nganong si Kristo ra gid ang gisangyaw tungod kay mao kini ang sukod nga gihatag kanila sa Dios nga dili pagalapason ikaduhang Korinto 10:13-14 sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga atong mabasa apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami paabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. So mao pud ni ang rason nila ni Pablo nga wala nila gisagol ang pagwali sa ilang kapanahonan nga giapil ang amahan nga si Hiuba ug wa pud nila giapil ang pagwali sa balita sa Espiritu Santo. Principal o sentro nga pagwali. Tinuod ka na. Pero sa lintungan na Riberen nga nung atong gikonklusyonan nga ang tagna sa Proverbio 25:25 dili pod Kristo kana nga maayong balita tungod kay si Pablo ra pod mo nag-explicar sa diyang niabot ang panahon gyud nga mahibaloan sa mga tao nga kining ilang gisangyaw sa tanang tawo sa tanang dapit nga mao ang ngalan ni Kristo dili to magpadayon nga isangyaw o iwali tungod kay matud pa ni Pablo dili hingpit og katupay og kadtoy mawala dili pa mao ang kahingpitan og kadtoy mawala nga may mupuli pod nga hingpit. Okay, ang basahon nako aron nga ang mga naminaw dili mo kay tumutumot lang ang mga ministro niya sa Biblia nga Katolikong hiligaynon
adunay pagtambayayong nini sa mga scholar po sa Biblia, Protestante o Katoliko, basahan ako ang pahayag ni Pablo Rib sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 o 10. Gingon, kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Atong timanan nga si Pablo nag-explicar nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa ni Pablo, dili daw to hingpit ug kadtoy mawala kanang taliwan, inig abot sa kahingpitan. Sa ato pa nay hingpit nga wali ug nay dili hingpit nga wali, nga ang dili hingpit mao tong pulong sang Dios nga ilang giwali. Atong susihon asa ba gipahinungod ni Pablo kining ilang giwali nga pulong sang Dios, pero matod pa niya dili pa hingpit ug kadtoy mawala, inig abot sa kahingpitan. O si Pablo ra gyapon dinhi sa Roma ang atong kuhag-pahayag sa kapitulo 10 bersikulo 17 sa mao ra gyapong Biblia nga Katolikong hiligaynon. Gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios, mao ning iyang gi-explicar sa unang Korinto, ilang giwali pero dili pa mao ang kahingpitan ug gatoy mawala inig abot sa hingpit. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ang pagwali dahil sa maayong balita mahitungod kang Kristo, reverend, dili dahil ito magpadayon kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Busa ang tubag sa pangutana kung dili man hiuba kining maayong balita nga mulutaw sa halayong yot lagi pagkasamag bugnang tubig kay dili naman ipadayon ang pagpanudlo sa ngalan, dili po di ay Hesukristo, reverend, nga maayong balita ang mulutaw sa halayong yot lagi pagkasamag bugnang tubig kay atong nabasa sa Biblia, dili pa kahingpitan ang pagwali sa maayong balita mahitungod kan Kristo, mawala kini inig abot sa hingpit. Na karon, kung doon na may balita nga maayong balita nga tuwa sa halayong yuta, bradron, dili man di ay hihiuba, dili man po Hesukristo kay napamatud-an na nga adunay pagpahunong na niya na o gihimo nga ang wali nga Kristo sa pagpamatod niya po sa Pablo nga dili pa day tumao ang kahingpitan kay may hingpit nga mupuli niya na o katong puli niya na sa kang Kristo mao toy iwali. Kinsa ba ang puli ni Kristo nga mao na ang iwali niya nang dapit nga giingog halayong yuta nga supak si Mitchell Bendillo nga kana halayong silangan dili daw na, brethren. Okay, Reb, nindot ang atong kuhaag tubag sa pagtubag sa pangutana kung kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo, mismo ang atong Ginoong Hesus may atong kuhaag pahayag kinsa ba'y kapuli niya. Niya sa Biblia nga kung pagabasahon ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26, Reb, ang akong pagbasa ingon ini. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako, pahayag kini ni Ginoong Hesus. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Busa kung kinsa ang mulugar nga kapuli sa atong Ginoong Kristo, sanglit nga kini si Kristo mo'y napuli sa dapit sa amahan nga si Yuba, kung magisgot na sa pagpangalagad, giwali po og isangyaw, pero atong gisusi nga dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili kahingpitan. Doon na di ay kapuli niya, reverend. Nga sa atong nasusi sa Biblia, ang kapuli niya, o lain mismo si Kristo mo'y namulong, ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kung mao, matinaw nga ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta, balita day na nga Espiritu Santo puli kang Kristo. Doon na ba'y mga tao nga gitag na ang mga muwalig yun sa Espiritu Santo, brethren, o kanay sa pagklaro na sa aktol nga panghitabo na natuman na diri ka nato busa mo kana nganong wali na sa Espiritu Santo ang atong giwali. Sa Biblia, reverend, hanay kayo nga dunay mga tao nga gihimong kasangkapan sa Dios nga ang ilang ibalita dili Kristo, dili pud Hioba, kundi maayong balita na pinagi sa Espiritu Santo. Basahon ako ang tagna nga nakasulat sa Biblia dinhi sa pahayag ni apostol nga si Pedro sa naunang Pedro. Nahaunang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 giingon og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa walay ko kaulaw, reverend, atong giangkon nga kita kining mga tao nga mo'y katumanan nga gihimong kasangkapan sa Dios kay niya nato ang ilhanan. Kay kita lang ang nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. O di mo na, o kung mangita ta, unsa may among gibalita, di ba Espiritu Santo? Una nga, ang wali nga Hioba, dili dito magpadayon kay gikat off na sa sistema sa pagpamatod Hioba.
napuli ang atong Ginoo Kristo. Ang wali nga Kristo dili magpadayon. Adunay puli nga wali kay dili pa tumao ang kahingpitan katong wali nga Kristo. Doon na mayong balita nga multaw gikan sa halayong yuta. Balita man sa Espiritu Santo na nagbalita mi sa Espiritu Santo. Niyas Pilipinas. Naunsa ba ang Pilipinas? Atong nabasa nga ang Pilipinas halayong silangan. Busa klaro nga kanang halayong yuta diha. Dili day may nagtumo-tumo diha niana. Wa makasabot si Bindilyo kay di man mo yun kay ang iya di man gud muhaom kay ang iyang dapit nga gilutawan diin iyang gipasakupan na dili man gud na halayong silangan ng Amerika. Sa Amerika man ang Sabadista. Mo nang masakit siya niya na pero mo na labing tinuod nga sa Pilipinas. Ang Pilipinas din gilutawan sa balita sa Espiritu Santo sa nabasa nato nga libro, halayong silangan. Ang ila, dili man god mahalayong silangan. Pwede ignog halayong uta, pero di man na maaw ang maayong balita nga Hesukristo. Unsay priba bradron nga didto na nagsumikad sa Amerika. Ang prueba rebelen nga ang Sabadista kon Seventh-day Adventist Church nagsumikad sa Amerika, kining libro nga naguluhan og giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sa Batika sa mga hamtong, gula kini niadtong Enero o Hunyo 2018. Ari ko mabasa sa pahina 123 mga punto lang gingon. Ang Iglesia Adventista nagatubo gikan sa gamayng pundok sa mga magtotoo sa Northeastern United States ngadto global presence nga nagsubay sa atong pagkatinawag diha sa kahayag sa mga mensahe sa tulo ka mga manulunda sa pinadayag. Busa ang rason usagid sa rason nga musupag gid Bindilyo nga dili dinhi sa Pilipinas o halayong silangan mulutaw ang mga tawo nga magwalis maayong balita. Tungod kay kining yang gipasakupan gud rebelen nga pundok nga Iglesia Adventista del Séptimo Día didto diay ni nagtubo, nagsugod sa gamayng pundok sa mga magtotoo didto naggikan sa Northeastern United States of America. Nakita na to nga mukha na ang rason nga supakon ni Bindilyo nga nay maayong balita nga mulutaw sa langyuta nga dili kuno balita sa Espiritu Santo. Sumabag inyo ng balita. Og inyo na ngano man nga ang gibalita ninyo nga Kristo dili pa man magpadayon matud pa ni Apostol Pablo kay mawala pa na. Unya, moingon mo nagbakak we. Adi gilalis ninyo si Apostol Pablo dili ang mga ministro sa PBC. Nga naman, kay dili kami ingon nga nakiglalis og sa balaod pa sa gobyerno nga nituman mi law-abiding citizens mi. Law-abiding mi sa Bible. Nagtuman mi sumala sa Biblia sa katumanan ra po namo. Mo nang among gisulti. Unya, kay ang maayong balita sa Espiritu Santo man among gibalita, gingon mag-ingon sa bugnong katubigan. Kining balita nga gipakasama og bugnong tubig nga maong Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba di ay bradron sa Biblia ba gipakasama nig tubig bradron? Gipakasamag tubig Rebren mao nang wa gid ta masayop sa paggamit sa Proverbio 25:25 nga kanang mayong balita nga nga mulutaw sa halayuta magipakasamag bugnaw tubig nga ang katumanan gina balita sa Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo sumala sa Biblia gihulagway kini ingon nga tubig. Diyatay Biblia nga the message sa sulat ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18 gingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Pagingon nga ayaw palabi pag-inom og bino nga makapamubo sa imong kinabuhi, hinunuaim na ang Espiritu sa Dios. Kung kinsa man ning Espiritu sa Dios nga ipainom sa ato pa tubig ang kahimtang niya kay ipainuman. Ingon nga tubig. Ingon nga tubig pero Espiritu sa Dios. Kung kinsang Espiritu sa Dios sa pagbautismo kang Kristo dito sa Jordan nga atong mabasa sa Mateo 3:16 ug 17 sa diyang mihaw siya dunay nabukas ang kalangitan ug mikunsa diha kaniya kang Kristo ang Espiritu sa Dios ingon sa salampati ug kinsa kining Espiritu sa Dios nga mikunsa diha kang Kristo ingon nga salampati mao ning Espiritu Santo sumala sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22 matud pa dinhi sa
og sa nabautismo na ang tanang mga tao, og sa diha nga si Jesus usab na bautismo na, og nagampo ang langit na bukas, og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Busa katong giingon ni Pablo, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Ang ipainom diha, yung naghulagway nga tubig kay ipainuman, ang Spirit of God o Espiritu sa Dios walay lain mao ang Espiritu Santo. Di, nakita na to. Niya, tungod kay gipakasama magtubig ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ba ingon pod nga mahuwad bradron? Tinuod ka na, ingon gid pod nga mahuwa, tungod kay hulagway man ang Espiritu Santo nga tubig, so ingon pod nga siya maihuwad. Niya sa pahayag ni Pablo, atong basahon, sa Roma Kapitulo 5, versikulo 5, gingon, og ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Kumo kay giexplikar ni Pablo, ang Espiritu Santo ingon nga tubig kay ipainuman, drink the Spirit of God. So dugang puriba nga kini siya gihulagway gid nga tubig kay ingon nga gihuwad ang Espiritu Santo sa atong mga kasing-kasing. Busa ang Espiritu Santo gipakasama gyud eg tubig kay mahuwad man. O di klaro na ganina, drink the Spirit of God. Nakaron, tungod kay ang Espiritu Santo gihuwad man nga sa nga kasing-kasing sa tao. Saon sa mga paagi nganong diya sa kasing-kasing ingon nga maihuwad ang Espiritu Santo, busa nagasimbolika na ingon nga tubig bradron. Okay, nganong diha gyud gisintro sa kasing-kasing reverend para ang katuyuan nga diha ihuwad sa kasing-kasing nga Espiritu Santo para ang katuyuan malamdagan ang kasing-kasing. Oh, malamdagan ang mga kasing-kasing sa mga katawhan nga masayod sila nga diha niana sa Espiritu Santo sila gitawag. Okay, niya ang prueba basahon na kurib sa Episo Kapitulo 1 versikulo 18, di kama na ko kini sa versikulo 13 gingon sa pagpahayag. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. Busa mao ni ang katuyuan nganong giingon si Pablo nga ihuwad ang Espiritu Santo kay gihulagway ingon nga tubig diha sa kasing-kasing tungod kay ang kasing-kasing aron nga malamdagan kini aron pod nga masayod sila sa kalauman diha sa pagtawag sa Dios sa mga tao. Ug sa dihang natawag ang mga tao gitawag sa Dios ang mga tao nga nalamdagan na ilang kasing-kasing kay nahuwaran sa Espiritu Santo. Sa mayong balita, ang mayong balita wala lain mayong balita pinagi sa Espiritu Santo, sa dihang tuuhan ni mao ni siya ang makapaluwas sa mga tao. O mausab kini September sa kaluwasan. Tinuod ka na, Reverend. Ang akong basahon kining versikulo 13 sa Kapitulo 1 sa Episo, gingon, pinagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. Wailain mayong balita nga gi-explicar ani gipasabot balita pinagi sa Espiritu Santo tungod kay ang balita nga Kristo dili hingpit ug mawala, ang balita pud nga Hioba dili pud magpadayon. Sa to pa ang mayong balita nga madunggan, pulong sa mayong balita nga madunggan, mahitungod sa pagluwas, mao kini ang balita sa Espiritu Santo. Og matod pa dinhi sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa mga mahala mong tigpaminaw makiigsuran dili tinuod nga ang Pilipinas dili halayong silangan kanang Proverbio 25:25 tawgog halayong yuta kay mulutaw man ang maayong balita diya niana usbo namo dili balita nga Jehova, dili pod balita nga Hesukristo, kundi balita nga Espiritu Santo. Di pagulagway halayong yuta nawa may laing nagwalig Espiritu Santo nga nasod. Labi na diri sa nasod nga Pilipinas kami man lang di halayong yuta di ay nagisusi na to halayong silangan sa referensya nga dili diferensya. Busa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamatoran, miabot naman ang oras, dirita sa kamatoran magpasakop. Sukwahi naman sa gipamulong ni Bendilyo, nga nagbandilyo. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio Usangalan, sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., o sa ngalan sa akong kauban nga Evangelista o Ministro. O kini usab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.